Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City ang arestado human matud pa nagmaoy ug nanunggab sulod sa usa ka pampasaherong jeep. Samtang usa ka taxi driver sab sa syudad ang angol human gilabayan og botelya ang taxi unit niini sa suspek nga giingong nangilkil. Ani ang report. Nagkadugo nga gidala sa mga personay sa kapulisan sa Carmen sa Cagayan de Oro City. Kining lalaki gikan sulod sa usa ka pampasaherong jeep human nga gitabangan og kulata sa mga pasahero. Ang maong sospek giila sa ngalan nga John Paul Mariano, 19 anyos, nga residente sa Talakag, Bukidnon. Sumala sa investigasyon sa kapulisan nga ang sospek hubog matud pa nga misakay sa jeep ug nagmaoy. Usa sa mga pasahero ang nakalali sa sospek og kalit kuno kining gidunggab sa sospek gamit ang kutsilyo kung asa sa tuong paa na igo ang biktima nga si Jave Maverick Ibanez, 19 anyos, nga taga Gumamela Extension, Carmen ning syudad. Tungod sa mga panghitabo, gidala sa ospital ang biktima ug gikustodiya sa kapulisan ang sospek kinsa mag-atubang og kasong frustrated homicide. Sa maong panghitabo, aduna sa buot ipaklaro ang Cagayan de Oro City Police Office. So atong iklaro sa atong mga kaigsunan no, kabahin na ning panghitabo nga gikaingon nga dunay pagpanuli sulod sa PUJ. So ang nahitabo, kuan lang ha, dunay panaglalis nya, walay pagsinabtan ay og nisantop sa ingato no pagpasakitay. Samtang samdan ang usa ka taxi driver sa syudad human nga gilabayan og botelya sa ilimnon ang bintana sa iyang unit sa usa ka lalaki sa Bara, Barangay Makabalan, Cagayan de Oro City. Ang biktima nga si Brian Rojas, 26 anyos, taga Pasil, Barangay Kauswagan, samdan sa nawong og lawas human nabuak ang windshield sa iyang unit. Sumala sa kapulisan nga pasado alas 2 sa kadlawon adlong Lunes nahitabo ang insidente kung asa giduol sa suspek nga si Paul Salamanca, 32 anyos, ang unit sa biktima ug nangayo og kwarta. Diyang mibalibad ang biktima, didto na nahitabo ang insidente. Ana-ana sa Northern Mindanao Medical Center ang biktima, samtang ang suspek nakatakdang pasakan og kasong physical injury and damage to property. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.